important persons. New show but same face. New podcast, right? Hi, Peter. Hello. Hi, Maria. Yeah. Welcome everyone. Wala pa sa Pilaw karon. Pero yes, here we are at still 19 South VIP. Yes. Welcome, everybody. This is exciting because we are now together. Finally, Peter, welcome to the 19 South family. Diba? See what happens when you guys subscribe to 19 South. You get a chance to own your own show. Hi! Welcome, everybody, and Oh my welcome, God. did I say? Welcome, important persons in the 19 South VIP. Yan, yay! Cue in, palakpakan. Oh my gosh, Peter, So, hello congratulations. everybody. Yes, ako lang ang ginahali. Pero I say thank you so much for bringing me here where I am right now. And it's a vouch from you and a props from you. Thank you so much. You deserve it. Kay, nagi nag-comment nga, grabe good kayo. As in, level down ni Tilaw Master. So, o diba? Bigyan ang show yan. Ganyan. Thank you so much, 19 South. Please greet. Thank you, 19 South. Yeah. Please greet our 19 South family and viewers and audience and listeners right across the entire globe. Go ahead, Peter. This is your chance. Wow. So, hello everybody. Hello 19 South TV and to all the program shows and host viewers and all the listeners. I am very happy right now. It's because really lang siya video na I heard na this podcast we are doing right now will be available also to the radios here in Butuan and I don't maybe in some other places because in this program we will talk about some certain relevant and relatable things. And yeah, I think that is what VIP is about. It can be pwede siya video and also pwede po siya into audio nga madungog sa radio, nga madungog sa mga nag-traffic sa kalsada or mga everyday people nga nasa paulit sa balay or padulong sa work and whatsoever. So hello sa inyo tanan and thank you. Yeah, that is right. We will be our audience and listeners' company wherever they are because we are now in a podcast. So make sure that you guys are tuned in and please do not leave us because we will be giving you an interesting topic way ahead because my gosh, Peter, what we'll be talking about are interesting topics. Diba? Actually, Peter, yeah, this podcast before was entitled Day to Day. But now, this is VIP. We had to elevate the show, diba? Because na naman ka. So, tungkol sa ako. Because I am very and super excited. Nag-isip kayo kung tulog kagabi. Sorry. Kanang kastorya. Nag-isip kong tulog kagabi. Medyo, nindot mong gud ang ato ang topic for today. Murag, makayo shout out guys sa mga fresh graduate nato atong mga 2023 graduates. Murag makayon ko nga murag igo po sa inyo karon ang topic nato for today's episode. Yes, right, and this is it, friends. This is VIP with Ina, of course, and Peter. So, Peter, what are we going to talk about today? For this episode, we'll talk about the hardship or the struggle of being a fresh graduates or kanang mga ni-graduate na bitaw nga nag-isip yapon og pangita og jobs here in the Philippines. Kay murag kita mong guro tanan kabalo sa lisod gyud ang mga trabaho, especially if you are a fresh graduate na wala pa kay experience. I agree. Lisod yun, no? So yeah, let's talk about it now. Kay this is very timely kasi bag-o lang na graduation and even graduations are now kanang happening across Caraga region. Ambot lang sa uban, but yeah, bago lang ko nakakita og graduation dinhi sa Kabadbaran and Butuan. Yeah? In my locale. But yeah, bago lang gyud sila na graduation. Okay, yeah, haman inyong local di ay.
sa Bayugan City. Oh my God. Shout out lang sa mga graduates sa Adult Silver College, my alma mater sa senior high. Kagabi lang nahuman ilang graduation for the college students. Year, mga batch 2023. I have a lot of friends sa ilang batch. So, congrats sa inyo guys and love. Good luck. May pagbabadya ang good luck. So our episode is about you, right? Ano ang nangyayari or what are the hardships of the unemployed? 'Di ba? They say that graduation comes pero hindi pa diyan nagtatapos ang hardships, right? O 'di ba? Napawong ang ako ang kuan. Hindi pa diyan nagtatapos ang hardship because ayan, hindi pa siya nagtatapos talaga because the true hardship is when you search for a job. 'Di ba? Tama ba, Peter? Or, Dagan mo yung mga mga ina kay namo kay jobs nga masuldo ng uban pero dili nga na ang pay is dili nga na ka more sustainable bitaw for some nga ang labi na tong mga na pressure bitaw ng mga college students na sila lang ang gisaligan silang family like namo kay misconception good after graduating college kay families and friends of kanang mga graduates think and thought nga after graduation kay mamilyon na rin nagkalit ang graduate which is very mali kay mo itong yun yung mag-ina nga ang hardship mag-start na pod after sige ini-graduate mo mo ng uban makasabot ko when they say nga graduation na dili sila happy pero more sila pressure and sad because diha na ang time nga wala sila kabalo asa sila padulong kay mo it's the end of the college life of being a student. However, it is a new start of being a unemployed people or unemployed human being nga gabi gid og struggle og pressure ang mga tagsi mo kay isa na pud ka mahal sa mga pamalitunon karon and wala na free sa karon na panahon. correct. And another others pod na who get depressed and pressured because cut off ng allowance. Diba? That's the hardest thing. May yung ano. Correct. Kanang karon nga na ko'y like salary, I receive a salary and then may yung ko sa kalamera sa una no, mangayo rin ko bound sa kong mama. Pag na ako'y kinahanglan, mangayo ko sa kong mama. But guys, it's not forever. There will be a time nga kung i-enjoy gid ninyo na inyong college years because there will be a time na kamo na po'y pangayuan. You will return the favor, Peter, diba? So, really, it's hard. Unemployment is hard. Now, let's talk about how hard it is after, diba, we have done discussing about how hard it is nga being unemployed after graduation. So, karon ang atong storyahan, how hard is it kanang ready na ka? But there are others, Peter, ha? Wait lang, naiuban nga gusto magpahulay after college. Yeah, tinuod. Labi na-burn out sila nga. Yeah, oo. Tinuod jud na siya. Kanang naapoy individuals nga kanang gi-pressure pod sa parents nga mangita na dayon. Pero karon Peter, madiskarte naman ang mga tao. Like in their internship, college, maningkamot na sila mangita og internship nga kanang nabitay access to jobs afterward. Yes. Pero this topic is not limited ha to fresh graduates. Napoy uban nga we're talking about the unemployed nga. Yes, 'di ba? Let's talk about it. Sige, what's your take about the people nga kanang dili fresh graduates nga nakita gid og trabaho for quite a long time na. Ang mayaw sila kay kuan. The more nga dugay ka makita og trabaho, nga kanang magdugay kay tambay, kay feeling na murag mas lisod hinon siya kumpara nang murag bagong pito ka ni graduate nga mag-hustle kay pangita. Murag somehow, di ko sure kung ingani ko sa uban pero the more ka dugay na tambay, the more ka makapangita og trabaho kay murag siguro napoy siguro effect sa imong mental stability nga murag so kanami daw murag ma-out of fumes ka nga hala sorry pag kanami daw for example wala tao karon vacation ba mo karon tas walay klase pero nag summer ko karon
Ako ginawa na akong kung wala ko nag-summer, mabutang ko sa state na kadong pandemic, wala ko ipangbuhaton na niya. Makalimot ko sa una pa pagbuhat sa mga butang-butang, like pagbuhat og essay, di na ko halos kabalo nga pila ra ka na ka stanza or pila ra ka Ah, paragraph. Di na ko kabalo ka na, bitang ingay na nga. Nagala, and kabalo ko understandable, ni so na I am good at this. O tapos, understandable na ka imong wala nga, momentum. wala kabalo nga, nawala na yung o mawala yung momentum, that's the word, momentum. Listen po biya, and also mamina, I have this murag sympathy po siguro sa umbay nga wala nakapangita tayo ng trabaho, na years nang nilabay nga nito sila kay, dili mo good ang tanan kay na ay, what you call this, na aday opportunity nga moabot sa ilaha, and there are opportunity nga, you need to let go some of the certain things nga nasa mo karon. For example, you need to go out somewhere or out of your comfort zone sa imong city just to be in the job nga na ay naghatag sa imong opportunity, and ikaw mismo nga murag naglack pa ka og self confidence or dili pa ka sure kung kaya ba nimo mabuhi sa lahi nga lugar nga ikaw lang murag magduha ka ba nga unsa man, is this a sign or is this a sign nga mo grab ko sa opportunity or a sign nga magstay lang ko kung asa ko kay naay mga great opportunity diri. Di sabi nga everything is risk. Pero listen to mag-gamble sa life labi na og dili ka inga na bitaw ka inga na ka kuan sa life nga magsako-sako lang yung kinabuhi ba. Everything is a risk pero magduduha kung aha ka mo pusta. O ingon nila nga daog ka kung daog ka. Correct. That's true. And Peter, dili tanan per na magiuban nga kanang kung usa lang gi-graduatean, katugid nga trabaho in line sa ilahang undergraduate nga kuan ang ilang pangitaon. That's why they really look for a job nga hulatan gid nila. Nakoy uban nga mo graduate unya maski unsa lang ba, like I need to get employed. So no matter if it's not kanang linya sa ako ang course, basta na trabaho and then grab it. Nainga na nga mga tao. But I also salute those nga kanang mo in line gid sila to have experience and to hello, ila pong harvest ang labor sa ilahang pagskwela. Katong mo in line gid sila sa ilahang kuan, right? For example, ako, I graduated my degree what is Bachelor of Arts in English Language, 'di ba? When I graduated, I got in a government agency, pero I worked as a secretary. So, in-line dragi hapon siya. Secretary to the regional director. In-line na siya sa akong trabaho, sa akong undergrad. Right? Pero, eventually, after 6 months, I got out from that post and then ibalhin ko sa marketing. Diba? It is not in line with English language, but nalay ka small ko ang gap din haabot. But I had to receive it or I had to get it because chance, 'di ba? Pero Peter, kani, how hard is it for unemployed people nga makasugod sa trabaho? Ani, nakoy story sa imo. I recently applied and got a job from a prestigious company. Diba? Prestigious yun. Because, hello, I came from a long break because I got pregnant and then I got 4 months actually nga nag-alaga ako sa akong anak. And then, when I got back nag-apply yun ko since 2 months pa lang akong baby. Imagine, that's the 2 months span kung asa ko wala kay panggastos kay di man gid pwede all the time magsaligra ka sa imong husband. You have also your expenses. Actually, babae ka, you have your hair care, your skin care, your vitamins, your hygiene. Di mo pwede mo palit kasi mo ba na perme. You had to work, girl power. So nahitabuan ni I had to look for a job. 2 months naglisod jud ko, Peter. It's hard to go back to work once you stopped and resigned. Because True. mawala ang momentum. Pag sulod pagid nako og trabaho, Peter, ang number 1 nga lisod sa mga trabahante kay ngano, musulod kag trabaho, mugawas pa kag sulod kag trabaho para magkakwarta, pero mugawas pa kag kwarta nga dako-dako para maghikay sa imong pre-employment requirements. 'Di ba? Mag-health ka. ID ko.
GBI po. Mangita kag ba, oy, isa pa naka-struggle sa mga kuan karon kay mangita man sila o government issued ID, 'di ba? So before ka mangita o government issued ID, mugawa sa kag kwarta or another valid ID para makakuha og another, 'di ba? So yan na, nangita ka trabaho pa sweldo, pero pag sulod nimo og trabaho, nagawas kag kwarta, before ka mo sa trabaho, nagawas kag kwarta para maghikay sa imong pre-employment requirements. All in all, murag mo gasto kag mo around 2,000 to 3,000. Unsa man akong gipangkuha, ako police clearance, NBI, 'di ba? Makuha ka, maghikay ka sa imong, magsirado ka sa imong BIR. Right? And then mag-atiman ka sa imong SSS, change employer. Mag-atiman ka sa imong, labi na nag-change status pag yun ko, so nag-atiman po ko sa akong PhilHealth. Nagkuhan ko akong mga beneficiary, nag-change ko. Naging siya Peter as in, onya, kung kanang na health related kanang requirements ang imong trabaho, like you get to mingle a lot of people along the way, kinahanglan ka mag-secure og health card. Sa health card, Peter, ang mga requirement ana, magpa-x-ray ka, magpa-stool analysis ka, urinalysis ka, magawas ka kwarta tanan. My gosh. And then eventually pag makuha na nimo, magkuha ka og permit to work or occupational permit. Lahi na pud na requirements, Peter. Magkuha kag police clearance, magbayad ka sa police clearance og 100, 150, 50. NBI clearance, magbayad kag 150. 'Di ba? Ing ana ka lisod, ngitag trabaho niya. Pila naman na? Unsa man na? For example, kung ikaw ang minimum wage ra, unsa ka dugay nimo na mabawi na imong gasto nga 3,000, 'di ba? Diba? Gets mo? Every 6 months po yun mo hikayon, ha? So, every 6 months ka, maghikay, ano mga 3,000 ni ing anak kalisod ang mga unemployed. And so, dapat yung mga ipangkuha ninyo nga murag valid lang for 6 months or valid lang for a year. Murag ang police clearance, I think murag valid for only 6 months ata. Tapos medyo po yung mag-renew. Same with NBI. Yes, that's true. You have to renew it again. Oo, ing anak kalisod ang mga unemployed karon nga mosulod og trabaho. And then karon, 'di ba, it's hard. So ikaw pangutan unti ka ha. Like for example, if you are unemployed and then kanang ni-graduate ka og com arts, what do you think would be your situation now? Given kung like ka lang dili ka kay ingana og kanang connections ba? Great to those who have connections. Hello, connections lang talaga ang kailangan natin sa mundo. 'Di ba? Great to those who have or kanang niskwela sila com because they have an opportunity right there and then. Pero unsaon man ang uban nga wala. Sige, unsa ka sila karon? On your take, Peter. Unsa ka sila? Kuan, siguro sila karon nga po job hunt po o murag nabilong sila dito sa mga certain people po mamingna nga bisan og kani ang ilahang course murag mo redirect daw sila or mo mangita sila lain nga way or lain nga job just to sustain and just to have an income. Okay, as you said, katong mga naay mga privilege nga murag wa pa naka-graduate pero nanay trabaho naghulat, good for them. However, there are people who pursue this course arts tungod sa ilahang passion into some certain things na related sa course. However, pag moabot na ang time nga you need to get a job to pay your bills, to pay your mga personal needs mo, imong rent, bills and whatsoever. Kinahanglan jud nimo at some point murag makaingon jud makaingon nga. Maybe this passion kay wala pa niabot ang ihang time and maybe karon tundon sa nako akong pride to work and to sustain for myself and for my family kay lisod jud kung passion na ka permanente lisod jud kayo like sakit man mo hunahon nga kani ako graduated for 4 years. I worked for this for 4 years nga after sa graduation kay wala murag makon ko nga ay wala man ko nga na connections di ay wala man ko nga na backer di ay para
maghatod sa ako kung asa ako ang gusto maabdan. It's really hard. And yeah, ingana gid siguro ang uban, not just in com arts, but uban po siguro nga course, nang murag ka nang sa college dito ko, grabe imo kang like dedicated kay ka magkuan kay I can see myself after 10 years doctor na, lawyer na, but it's really hard in real life kay mo paingan ka mag-ina nga kinahanglan mo mag-invest, kinahanglan mo mag-host of kwarta just for you to be in. And first lang nga dili kay ingana ka dako kabaga ang pitaka murag makaingon jud nga dili na lang sa ako kay at least for the meantime nakoy madawat or nakoy masudlat. Pero ang nakalisod mong good kay pag makakwarta na ta nya ka na murag somehow we can say nga stable na lisod na pud balikan tong tingnan na to nga murag passion na to sa una kay maabot na sa edad nga murag diha lang siguro na ang passion mangwarta sa ako. Am I right mo? Correct. Speaking of that, tinuod jud na, wala gyud na kuan. And then kato imong giingon nga diri sa na lang ko kay wala pa ko ikagasto. Until to such time nga madugangan na ang mga bulan, mag-years na lang nya. Ni samot kamahal ang mga requirements. Unya sila naarig pabilin ra gihapon diha. So niabot na ang panahon nga nagmaligya na lang sila but dili man bali ang mamaligya. Dili nila ma-practice ilang profession because there is an alternative na dili na sila kinahanglan mo gawa. So, they had to be businessmen and women on their own and completely leave their profession. But nothing pa nang hard on ka ng business women ha. Dako kay kong saludo sa mga tao nga are professionals but into business. Kay grabe gid sila gamble, Peter. Dili tanan businesses are successful. Pero saludo yung kay ko kanang they had to stop or choose business over being employed kana grabe ginakay sila nga mga tao legit, diba? But Peter, how true or what's your opinion on kanang mga companies now, speaking of unemployment, isa din sa mga reasons nga nung dili kaayo makasulod og trabaho ang mga tao, or how hard is it? Because ang mga companies daw have unrealistic expectations in a position. Tinod na. Tinod na mo ina kay makita na nako di man sa yan nga pangina na akong job karon kay I'm still college pa man, pero pag makikita ko mga job hiring na magtatanong mo mga really you are looking for ang kanang ingani nga tao to work for a certain position and to manage a certain role sa inyong company with that kind of salary you are proposing. I mean, okay ha, kanang nindot man kay na ay nice sweldo, pero the thing is ang kana ba nga amount is deserve sa isa ka tao nga modawat ingana kanang concerning sa job nga iyang handlean or sa role nga iyang hawilan sa inyong company. And there is on na po isa nga kanang kami tong mangita og with experience nga kanang nag-expect sila nga dapat ingani ang experience ingani katas mga 10 years 5 years experience nga related sa job, pero ang pay is very gamay nga kanang murag seryoso ka na pa siya uban mong pakapin og kanang na wage increase depende sa performance like murag dili man siya murag isod kaayo niya syempre ikaw siguro sa uban nga nangita og trabaho mo need na gid kaayo niya tan-aw nimo qualified kayo ka kay naka-experience kabalo ka ani maayo ka ani nga ways, pero masangit lang ka sa pero gamay man og sweldo para ana nga trabaho nya nana po lang pero daghan man kulbero nun sige na lang mapasubo na lang bitaw. How about you Mina? How unsa imong sa imong point of view ana nga mga taas kay standard gamay imong pasilo? Oh, shout out sa inyo. May tinood I had to go from one job to another good. Like, namugod ko yung prinsipyo sa akong kinabuhi nga I'm young and I am flexible. So, whichever nga, feeling na ako nga makahelp ni sa ako ang pagkatao ni nga job kanang ma-expose ko og mga certain. Bahalag mayon na sila, sige na gina siya. Actually, na-offend yun ko sa akong classmate sa masters. Naingon yun sa ako, uy, lahi na lagi imong job na pud karon na. In myself, gusto ko siya awayon, legit. Pero, 'di ba? Hello, ang ako good kay
for myself. I'm doing this not for you, not to please you, but for myself nga. Gusto ko nga makakuha ko ing aning nga kanang experience because I'm young. And if when it's my time, when it's God's time nga gihatag sa ako ang to land on a job nga para permanent na gid para sa ako, at least I had experienced a lot. 'Di ba? Dili lang ko kay English major, dili ko marketing. Yeah. Nagani uban mga tao man. Magsipang hilabot bitaw sa magsipang hilabot sa lihok sa kinabuhi sa ubang tao ba. Like good for you man good. Nabuta ka kung asa karon pero wala ka kabalo sa struggle di sa ubang tao. Like for example nga dili da tanan kay mo itong ingan nga to kagay nga disi tanan mabutang kung aha sila gusto kay ingan na tungod sa kalisod walay backer, walay support system, walay privilege nga pareha sa uban. And for me, it's kind of sakit paminawon to labi na pag makadungog ko nga, why are you mocking someone tungod kay batch right now siya sa una pero ano siya katrabaho sige siya balhin sa work. Uy, bad. What is bad it for you? Ay, sila. Like what you said, ma'am, tanang di tanay, natay kagaling yung time frame and we never know nga tanang atong gimak ng mga tao at nakabalo nga sa unahan dahil mas ma-under pa ta nila and whatsoever. Yes. Nag-iingon na ka na. Kung asa ka ron, just correct. Pero ang solution Uy, kadaghan. Daghan igana. Daghan kaayo, Peter. Daghan kay mga tao na inana legit. Pero sige lang, 'di ba? Basta ikaw, you know what you want sa imong ugaling. Yan ay pinaka-importante. Pero speaking katong mga companies nga kanang mga unrealistic kayo ang ilang mga expectations na nagi mga requirements, my solution for you would be apply. Apply lang because there may be a person na qualified tanan ana, but they would always select the best candidate. There are instances nga maayo kay sila ana, qualified sila tanan, ikaw kulangan kag isa ka qualification, pero mas maayo ka in terms of kanang sa written exam, sa interview, face-to-face interview, ana, mas maayo ka ana. So apply lang yun. Don't be scared, just apply. May kang di ko qualified kay kinahanglan man daig na experience ani. But your experience is much related atong ipangayo. So you think na go apply for it, diba? Sige, kani Peter napako isa ka reason nga nung lisod daghan ng unemployed, lisod kay man unemployed kanang pag-filter bitaw sa mga resume. Magdawat sa imo ha, speaking atong katong company, di ba I mentioned nga na yung mga companies na taas kay expectation. Kani isa, this is relatable because nagtudlo man jud ko og kanang business communication. So kani relatable kay ni kay ngano. Pag-apply pa lang nimo, ang ginatanaw gid ana sa employer no, kay imong resume. Kung maayo gid na pagkahanay, imong cover letter, kung dili wrong grammar, kung dili kanang problematic kana. Pero kung problematic bilasa gid kayo, sorry for the word, ang imong mga employment requirements, sorry, yung kayo gid pag-expect nga madawat ka. Tinuod man na. Like, mayon ang uban nga, grabe po ni siya. Oy, dili mo ko perfect mag-English. Hello! Kadaghan kayo natog mga resources karon nga pwede nato makuha. And then, guys, guwapa kay ka. Mag-apply kag trabaho, magpagwapa ka, mag-long sleeve ka, mag-makeup ka, mag-kuan kag buhok. Pero imo ang resume kay, man kaayo. Make sure, my tip, make sure that if you know somebody or if you maski dili siya maayo, ipakita imong resume, ayaw kaulaw, ipakita, tan-awa ra ni kung okay na ba ni. Because there are instances, Peter, nga dili nimo makita ang imuhang mga sayop. You get to check or ask another person to check your job. Sige daw, what's your take on it? Kanang i-filter ba? 'Di ba? I am blessed na po siguro kay kanang murag na ako mga kailang nga gabi po mag-job hunt and maybe makita na ako nga
sa pag mga days to come pag ako na mangitag job. Really na ako ingan na ako yung mga tao nga kapangutanan if okay na ba ni if nababay kulang ano sir whatsoever case. Ako na ma'am ina ha incoming fourth year student wala sa mga need as an applicant. So yeah, I think it's a good connection if you say nga kanang na ko yung mga kailangan nag-start ng pangitag job and na sa mga industries nga makapangunan ko unsay need ay sa isa ka applicant isod mong nang namo uban ha ng mga silang o pang-apply niya ang dala lang kay resume or application letter tas mabita kabalo nga ang uban di ay job kay nangita og mga certain mga papers for example kanang what call this kanang mga NC1 NC2 mga something like that and it's very important kay lisod kayo mo sulong-sulong ng kanya kulang ba imong dala di Yeah. Pwede nood na. Naagibig ako pagka-secretary ha. Ingani ka baga, mga applicant, as in, daghan yung kaayo. So, how will you, dili man pwede nga, i-direksyon na nimo hatag tanan sa imong HR. You have to screen it. Like, for example, ang gipangita kay accounting staff. Diba? Tanawin po nimo nga, imong ibutang kung mag-apply ka sa accounting staff, imong ibutang sa imong resume dito, imong accounting-related nga mga experiences. Diba? Mugid na siya. Like, tailor fit your resume and your application documents to the job that you're applying. Mugid na akong ginaingon sa akong mga estudyante. You can make magic to your resume because that's the number one kanang sell point nga di ba man imo ihan ay mong gagawin mo apply ka dito mag-submit ka sa imong resume dili man imong self imo i-bring ang resume man ang mag-bring sa imo ha di ba so make sure nga i-tailor fit yun nimo ang imong resume ana imong gi-applyan mo na ing ana kalisod mga apply kinahanglan kag resource pod nga makakuha pug ka og maayo nga resume. Pero guys, naanay mga templates online, di na mo mag-goal. You don't have to pay. Naanay mga templates, edit nang gini mo. Hago lang yun siya. Correct. Pero mamila, napag-consider Vina, what's the feeling man ka nang after bitaw nimo kasi job for like ang mga kata kay job mga kayo di ba sa imo kay you're a mom naman kanang how does it feel finding a job na kanang sakto sa imong time nga maka-work ka at the same time maka-cater ka sa pagbantay sa imong baby. Like kanang itong job na makain ka nga perfect para sa imong sakto pay, ang time dili kayo inga na tatas mag-work and dili pud kayo inga na ang work ka na makain ka nga balance lang sa imong ang work. How does it feel man? Ma'am, I am a person who believes in kanang God's timing yun, legit. You will have your time yun. Ako lang yun, di ko mamili og trabaho, Peter. Di-offeran ko, when I got pregnant, I had to stop my kanang previous job because field man to. I cannot travel because I'm pregnant. Diba? Delikado niya. Mayon akong husband, nagipangayo ra ba nato ni Lord and then dili ka mo supplement sa iyong gipangayo sa imong gipangayo, right? So I had to do my sacrifice, so I had to stop working. But here comes after 4 months man to anto. Gi-offeran ko nga mag-teach. Dili ing ana, that's where I met you, right? Dili ing ana kada ko ang salary, dili gyud ma-meet ang imuhang mga needs. Yeah. Pero at least it somehow compensates your very basic needs lang. Kanang imuha lang mga kuan ba imuhang mga primary needs lang at least mo sa di ko mangitag di ko mga arte o trabaho Peter kay gihatag na siya sa imo because it has a reason kung na ako'y makita even now that I'm employed I would be honest nga kung naay makita na ako na hiring nga higher position nga mas dakong sweldo and I think nga mas capable pud ko and then it would give me a good future and my baby, why not? Diba? Di ko mag-ingon na kalisod, ana. No! Dili. Kay Peter, walay posisyon nga kabalo ka. Walay job nga kabalo ka, ana. You learn each day from your job. Mo ginay tinuod. Kanang, mayon ka nga vlogger ko, kabalo naman ko mag-vlog. Kana, kabalo ka, ana. No.
There's no such thing as a good vlogger pag so good. You get to learn each episode, you get better. Ngayon ka nga, correct, teacher ka, maayo man kumutudlo kay maayo man kumusto. No. Every single time that you meet your students, naagid kay bag-o nga matutunan, as in legit kanang experiences will always make you. So ikaw, if I were you, kung dili pud ka kaayo ing ana nga kanang kuan, ayun lang pag arte of work, you will get your time. Legit. You will get there kung asa ka. Pero di ba, mabash yung ko ani kay, hello, don't settle for less. Inyo pud na. Kung feeling ninyo nga giskwilahan ako ni 4 years, 5 years. Di mo ganun na. Imo pud na, go ahead. If you don't want to settle for a minimum wage or above minimum wage, go ahead. Pangita paghulat because you will have your time. Muna jud na. Diba? True. Napay isa. Ano ko isa? Unsa imong feeling ng kanang naglisod ang mga unemployed nga mag-apply og trabaho because ang mga companies hire internally. When they have positions, dito sila sa mga casual nga mga tao or casual nila nga mata ilang ibutang dito. Kung wala kay backer, what's your take about that? Kung wala kay backer, di jud ka katrabaho. Unsa man na para sa imo? Ako ba kay grabe, dahil mo ma-feel nga murag makaingon daw nga unfair jud ang tanan kay ano mo pareha mo nag-eskwela og 4 years, pareha mo kanang fresh grad, tapos makaingon pa gani ka at some point nga I am much better than him. Murag makaingon daw ka nga clown nga siya, pero kanang pag-abot sa pagpang-apply ba nga una gyud ako nag-apply sa iya tapos buti nga kay siya ang nakuha di ito kay naday nga ng inside connections and mga backer system. For me, lisod kayo kay lugar ba lagi na ingon nga no tong backer system unsa pa tong tuiga, pero aham ta karon mo og hapon dili makasulod labi na sa mga agencies na somehow public. Lisod kayo kay kung isa tong kaila mo toy kuhaon yung isa toy kanang kapamilya kadugo mura toy kinakilala niya. Lisod for me murag makakilyo ko sa nga na kay wala mag-great connection good, especially diri sa Butuan kay di mo diri taga Butuan, and for someone nga murag dayo sa ani nga lugar maghunaw na siguro ko mangita if ever gusto na ko manarbaho asa o unsaon na ako kay to be honest ma'am ina dili ko mag-reply sa resume and application letter. I really need yun nga kanang dapat na ako kaila sa isa company or isa ka job nung tamang bitaw para mas mapadali ang process kay it's really hard to rely on papers and to the experiences kay syempre point of view pod sa mga nagtawag ana kanang nag-collect sa mga applicants kay screen pod sila kung kinsa ni maayo na niya. Syempre sila wala kabalo sa imong abilidad niya natoy uban dito kay daghan credentials pero wala day work murag mga siya nga sige dili lang ta murag mag-settle lang pud bitaw sila sa inyo na whereas dito nga nang nakikaila na maka-vouch sa imo ha like ako makakuan ko nga maayo ni siya just like what you did there is a 19 South, diba? Kana si Peter murag na mag-recommend ba, it is a really big help to have someone na maka-recommend sa imo as well as maka-vouch sa imo ha. That's my take. Ako, I would not lie nga ningon jud ko nga nakoy backer sa mga jobs nga it's either gi-recommend ko or nakoy backer, but you know what, at the very end of the day if maayo ka maayo gyud ka. True. Like if you have built your name, if you have built kanang murag sensible reputation kanang sa man sa Bisaya para makarelate ang tanan, kung naa gyud kay na dungog na ana nga trabaho no, maski pag kinsa na siya nga dugay na kay sa gobyerno, kung mas maayo ka ana niya, people will always see merit yun. Like kanang mga tao bitaw kay at the very end of the day dili man inamigo ang trabaho adto man ka sa mahuman ang deliverable sa imong trabaho, diba? Kang kumpanya ka, that's what I like about kanang private companies because they always respect merit. Kanang kung unsa imuhang experiences and background,
they always credit that one yun. Legit. Muna ang private companies muna ang saludo yung ko ng private companies. What kanang wala man po ko against anong backer system sa government kay. Again, at the very end of the day, trust is okay. Trust should be there, 'di ba? Trust and confidence to a person is there, should be there. Pero kanang principle of merit, familiar ka na Peter nga kanang tan-awon jud principle of merit, tan-awon jud ang imuhang qualifications. If you are better than the person nga nasa sulod, ikaw gid ang pilion. That is what I like about nawala si Peter. That is what I like about kanang private companies, 'di ba? Very kuan yun na siya. Rampant na siya sa a lot of government agencies nga moingon yun nga ma-apply ka gobyerno na di kay backer din kana. It's offensive, yes, kay kanang moingon sila nga nakasulod naman na siya dira kay na i-backer. Kung dili tungod sa kuha, di man na siya kasulod din na. Yeah, it's offensive because 'di ba? So meaning wala jud kay value as a person. Wala kay kanang benta sa imong kaugalingon. But hello, maski pag nakay backer, kung di jud ka maayo mo trabaho, di jud ka mo lahutay. Mo gini tinuod nga storya. 'Di ba? So at the very end of the day, saludo jud ko anang principle of merit bitaw. The companies and agencies give you what is due sa imo ha. I'm a firm believer of that. Anyway, 'di ba? Ingana gid kalisod ang mga mag-employ, naglisod ang mga tao nga unemployed, karon because it's hard. Not just to the fact nga storyahan na to ang Pilipinas karon, dili nga na kadag. There are a lot of jobs, but there are a lot of people as well nga nangita og trabaho. It doesn't match the number of available jobs sa mga tao nga unemployed. But there are efforts now. Like for example, ang DOLE, naghimo silang kalayaan jobs fair. Go! A lot of people were hired on the spot. Kanang mahapig yung ka, legit nga kanang kwan. There are engineers as well nga walay mga trabaho. There are kanang nurses karon nga would choose to kanang stop working because gusto sila og better salary. I have high respects for that. They choose to be unemployed because they're waiting for their time nga maka-abroad. Napayuban nga nag-wait og kanang time nila nga mag-serve og kanang experience para maka-abroad. Go ahead. Nga nakalisod, legit, ang unemployment din hiya sa Pilipinas. But we are grateful because our government is also doing its job. Our agencies are doing their job nga matabangan ang mga tao sa kanang most especially kanang mga fresh graduates. And also napukoy nabantayan di ay nga kanang mga partnerships between academies and companies bitaw nga pag naani fresh graduates ang company ang school kanang ang companies mo salo ana automatically the number of people nga mo graduate, the number of students nga mo graduate ani nga academe, makuhaan na ang mga ma-unemploy ana because there is a company nga mag-catch ana nila. Yeah, it happens because now I work in a private company, a big private company. Naami ka ng partnerships with academes mo na mo gibuhat karon para at least ang mga mo graduate karon sa college na sila ka pa dun. Excuse me. Unemployed pero sige, employed pero masig pangatching. Anyway. And then napay uban nga unemployed sila because they haven't even made it to college level. Pero guys, nanatay mga alternative learning system karon which are credited by a lot of employers. Maski kanila nga area kanila nga kaning school ka ay kaning level of kanang academic requirements lang
imuhang na nakuha, pwede nakadawaton ani na companies. Ay, Peter, I was just talking about company nga kanang dili mo dawat og dili fresh college graduate. Nagi uban nga kanang dili gid ka pwede because ani ra ka nga level. Pero guys, na may uban nga ay lang pud pangita atong mga trabaho nga taas-taas gid og mga qualifications. You will have your fair share of employment opportunities ana nga kuan. I would also like to kanang talk about kanang mga dili ma-employ because are bad at exams and interviews. Napoy nana. No, dili sila ma-employ because dili gid sila maayo og exam, dili pud sila maayo og interview. Kana na gid specific nga tao ngayon ana, but interviewing and exam taking are skills. Both are skills. The more you mag-practice ka na or the more you learn about these things, the more you get better about it. It's not kanang mayo gid na siya kaayudaan mo storya, no? That person took a lot of experience and a lot of practices for him to be better. Diba? Kanang bad kag interview and then maayo ka mo exam, so bawi na lang ka sa exam. Diba? Or bad kag exam, maayo kag interview, go, bawi na lang ka sa interview. Bahalag gamara mo score sa exam because specific jobs as well cater different types of kanang skill set. Oh, so nagi mga kanang opportunities match ana imo ang kanang mga gi-apply nga mga trabaho. And lastly, I would like to talk about there are a lot of unemployed because pag-apply nila wala sila experience that. It's hard for individuals nga mo apply or land on a job. It's easy to apply but it's hard to land on a job because wala sila mga requirements. Ay, wala sila mga experience. Obvious man yun. Nga kung wala ka experience, it's very hard. Fresh graduates, mo gini ilahang dilemma because dili gid mi ka-apply og mga position. Guys, ato mo Google, pag-research mo, there are a lot of companies nga mas prefer nila ang fresh graduate. It's just a matter of learning and researching about it because kinahanglan jud na mag-apply ka trabaho, mag-research jud ka. And then isa pud ka factor anang kanang apprenticeship programs. If you have resources or if you have capabilities on making sure that you become a part of internship or apprenticeship programs, kanang mag-apply ka o kanang on the job training, OJT, kana also kanang mga apprenticeship, like for example if you are a tourism student, pwede ka mag part-time or mag-internship sa usa ka establishment na related ana, then that would be credited as your work experience as well, di ba? Apil na siya, part na siya. Interns di ay ang term na. So kanang projects, apil og mga co-curricular, that would build your resume because, di ba? Pero kung person jud ka nga dili ka ganahan mo apil og mga co-curricular activities, wala ka internship programs and the like, then wala gyud ka. So if I were you, if I'm close or nearing graduation, I would invest my time on making sure that I get to be affiliated or akong siguraduhon yun nga maapil ko sa mga activities or kanang mga sitawag ana mga circles nga makatabang sa akong pag-build sa akong resume kana. Very, very amazing yun na nga. And of course, at the very end of the day, it's hard to find a job if you're not putting a lot of effort. Mangita kag trabaho, invest on yourself, invest on your resume, invest on building what you can sell about yourself to get employed. Inana lang jud.
it's hard because limited at our resources, but we have a lot of options, diba? Be a volunteer so that you can take kuan. Kung wala gid mo kanang luxury of time or luxury of kanang resource, kanang kwarta to somehow supplement the needs, basically, then look for jobs online. Kung gusto gid mo employment nga kuan, there are a lot of jobs online, part-time jobs, and do not be afraid of kanang making high or a risk per se. Kay my gosh, wala gyud nang trabaho or nag-apply og trabaho nga kanang mahalukon. Tanan nang apply og trabaho kanang arriesgado because opportunities are there. It's just about you nga mo cater anang mga nanginahanglan ay mga cater anang mga gikinahanglanon, no? My gosh, English na lang ako. Anyway, yeah. So that is basically how hard is it to find a job in the Philippines. Nawala si Peter. However, that is a very kanang wonderful insight looking. Diba? At least in a perspective of Peter as a student, and in my perspective nga, I've landed multiple jobs all in the span of 1 year. Kapila ka akong employers, ana. But, lain-lain tag-prinsipyo sa life. But I suggest that if you are looking for a job now, if you are listening, and if you are looking for a job now, and naglisod ka, do not fret because ayaw pagkawala og kumpiyansa sa imong kaugalingon because your time will come. Ani, it's not at all times nga kani nga mga tao nga naay grasya ilahatanan napoy imo. You have your fair share. All you have to do is to build yourself, put an effort sa imong kaugalingon, and then hello, at the very end of the day naana gyud ka eventually. So Peter, unsa man ang imong ikatambag sa mga tao? Yeah, unsa may katambag ani? I was just talking about unsa ang ikatambag nimo sa mga tao nga unemployed karon nga nangita ka og trabaho. First of all, sorry guys, kinawala ko na uncertainties nga nahitabo. Pero, the only advice I can give you is to try and try and try and try. Because, as what Monty Luffy said, we will never create future until we create risk. Because, nga, maganda guys, hindi ka makabalo. Kaduog na wala daghan na dili ta makabalo. We will never know until we try. It's because lanang kinahanglan pa mo sugal, and tanan is gamble. We share nato ang lose nga atong madawat if ever dili mag-work, and at the same time dito ta sa risk kung asa kaya lang nato panindigan kung asa man ang hitabo, and sa risk nga nagihapon ta sa safe kay dili mo gud tanan na ay sandigan dayon when a big risk comes to a lose one. And yeah, just try and try and try, and then pray and pray permanently, and Yeah. like yourself permanently. Never know until it's on stage. That's it. Yeah, that's correct. That was just that was my word kanina when you got lost. Oh, you got lost. Diba? You have to start building yourself as well. So, yeah, that was a very fruitful discussion, Peter. Thank you so much. Grabe, kanang wonderful insights, no, in this small kanang little topic. Daghan kaayo taong na-discuss. How hard is it for unemployed people to find a job in the Philippines? Sa Pilipinas nga setting. Maybe in the other parts of the world, sayon na gid kaayo mag-apply because, but depende. Our time will come. All you have to do is just work hard. Yeah. So, thank you so much, Peter. I can't hear you properly. But anyway, if you guys have a topic, yeah, sure. Sure, go. Um, what's your advice to someone nga mo gusto magsugod
gusto mag-freelance, over ka ng Unsa to? job Unsa into akong corporate world advice? and into public. Kanang gusto lang, first, di ba ikaw yung na gusto mo sulod sa free. Yeah. So, yun na nga. Yung sinabi ko is that kanang all you have to do is to make sure that you invest on yourself. Invest on your requirement. Pagwapuhon jud nimo, kanang grab every opportunity that you can para ma-add o maka-add something sa imong resume. And then, just pray and believe that your time will come. Tinuod yun na. Not at all times that we are favored by kanang the time. Dili tanan panahon nga ato Napi panahon uban ni ila. Sa ila gani perme, di ba? Pero, nagi times nga kanang kinahanglan na gyud ta nga mag-plant bitaw sa atong galingon. Like, let's water our experiences so that we will bloom into a beautiful plant that is ready to conquer the employment world in the future. Ano lang jud siya. Mhm. But anyway, thank you so much because, as much as we can, we would really ask you guys nga moabot mig mga 2 hours nga magstorya ani kay interesting kay ning topic. Thank you so much, Peter. And if you guys have a topic in mind that you wish us to discuss, tingnan lang me. Please send us a message at 19 South. Once again, this is Ina. With me is Peter. Thank you so much. And you are watching and listening to VIP. Till the next one. Bye.